Usa ka tuig na ang nilabay, human sa Super Typhoon Odette nga miigo sa dakbayan sa Subo, daghan ang gipatumba o gigusbat niini, lakip na ang higanting Christmas tree sud sa Fuente Osmeña Circle ning dakbayan sa Subo. Usa sa mga naguol sa pagkahagba mao ang nagdisenyo nga artist nga si Brendon Cabarubias. Apan karong tuiga, malipayon siyang gitudlo gihapon nga modesenyo sa higanting Tree of Hope human sa malampusong pagpabarog ug pagpasiga niini. Malaumon si Brendon nga motapos ang tuig 2022 nga luwas ug baskog sa panglawas. Gift of Life ang napiling tema ni Brendon karong tuiga, pagpahinumdum kanato nga bisan pa man sa krisis nga atong gisagubang karong tuiga, kita magpabiling lig-on, malipayon ug puno sa paglaom. Despite sa ato ang nagian nga bagyo last year, mao ni ang naghatag namo nga mga artisan og inspirasyon nga makahatag gyapon og kalipay sa mga mutan-aw sa atong Tree of Hope diya sa Puente, mapatiguang man or bata.